mao nga wa na gyud ko mahigugma pa. Apan buutan kayo ang Ginoo. Kay mibalik ang tao nga akong gikamingawan. Kami gyud ang gitagana sa kahitasan nga mag-uban ng ibabaw sa kalibutan. Mo kini nahitabo sa kinabuhi nga di ta ko mahimong mahikalimtan. Sige na taon. Dahil sugta na taon. Dahil paita sa di. May sugta rin. Kasla di ka. Sa ka 20 pita balik-balik si Ban. Kapoy ra. Oh, kasla di ka. Labi mo dali pa na ako. Sa Ban. Di ko uy. Pasalo ako tasyo. Nasahit ko nga tinud-anay ka nga nahigugman ako. Pero wa mong gud ko'y gusto ni mo. Okay, sa rin gusto ni mo. Ha? Katong akong amigo nga. Minyo. Nga sila ro. Ano tao pa na to? Nganong nasahid man kang nakagusto ko. Ay, so, sa imo nang isulti na ko. Kagusto ko, Lauro. Pag bay Lauro ay gusto ni mo, imo nino naa. Osyo. Osyo. Tausyo. Osyo. Si Laura lagi ako nagustuhan. O kung tinuod ka man nga nahigugman ako siyo. O saan? Ang nas Lauro, be. Oh. Nga iya kong panguyapan. Be! Ang nasa dong tasyo. Huwag kang yape! Ano ka? Oy, ako sa giingnan nga si Lauro ang imong nagustuhan. Pero kursunada magin siyang mupadayog panguyab nimo bisag kadaghanan nimo balibari. So nagpasabot lang na Helen nga matuod gyud ganahigugman nimo Stasyo. Butan ba Anastasio, ma? Apan, wa na ko sugta, oy, kay saan man ako? Wa manggit kay gusto niya, bisag kamay. Nahibong sad bitaw ko nimo nak. Anong wa ka manggibisan gamay nga pagtan-aw anang Tasyo? Nga gawas nga buutan, di man sada batig naong. Kung ako pa'y nahimutang nimo no, sugton ko na Stasyo niya akong minyuan. Ma? Abi ko ba kinsay akong bisita na? Ikaw magyudiay ni, Baytasyo. Anero ko sa inyo, bay. Importante kung pisultihan mo. Mo ba? O, bay. Oo, bueno. Ni aram ta sa tunggos pultahan, nagsulti. Dali, bay. Dayon din sa sud. Dali, Baytasyo. O, bay. Unsa? Muna gusto mo nga buhaton ko? O, bay. Bida. Nakuha gusto mo sila. Hilak di ko. Limbang ka. In love kay ko niya. Ikaw mo gustuhan. Ikaw ko eh. Ikaw ko yung kalipay mo sa... Kalipay ko sa... Nga magtanaw niyang magmalipayong. Balak nun sa ni mo. Drama mo niya. Ang tinuod, Baytasyo. Dugan ako nga nakabantay nga nakagusto na ko si Helen. Ug swerte siya. Nga dili ko mapaymuslanon nga pagkalalaki. Kay kung barako pa kong pagkalalaki, gisakyan ko nagdako eh. Ang gusto niya, bughan unta na ko siya. Uy, apandili ko bay, di ko. Kay wa sa akong bukabularyo, nga mapahimos o babae nga wa ko'y gusto. Hingilak na sad. Sumko, ana maginang layo. Anong ikaw pa may iyang gigugma, bay? Niingon siya na ko, nga kung gusto kag Diyos, sasakyan ka niya. Nya. Ngano di ba na ko, may laro? Di ba nga ako'y sakyan niya? Sagdi lang. Sa sunod si Manang, mularga naman ko sa Manila. Apan sa di pa kong mularga ha, magkita ko ni Helen. O gangyoon ko siya, nga sugton ka. Kay ikaw ang tinuod nga nahigugma niya. Kana bay. Kana. Sige bay. Madang buhaton. Bangit taon, bay, magkauyab taon, bay. Pasalamat ko ni mo daan, bay. Kung ikaw ang mahibong titayan nga, magkaigugmaayon ni Silin, salamat kay ni mo. Dako kay ko pa salamat ni mo, bay, Lauro. Okay. Pagkauwa man lang ka, eh. Ayaw, sige pamugos ang yung imong gugmas babae nga way gusto ni mo, eh. Yun siya man ka. Ay, samtang daga pa na siya, tayo di kumunong tao panguyab na taon. Is bay Lauro tayo, misaad siya na ko, nga di pa siya malarga ka nung Manila ko, no. Tabangan ko niya magkauyab si Silin. Ay, Ken. Ako may naluoy ni mong anak ka, oy. Hindi mo tayo, buong ko. Ano na siya? Kung siya gusto na ko, doon na inindot kong trabaho, daghan kong kwartang tinigom, unya, di yun ko matignaw, di ba tayo? Okay. Liwat kong kunin mo, di ba? Oo, oy.
Hindi ka bati niya, unya, di siya ka bati og trabaho. Pero, tunay bati niya mo. Oo, sabantay. Kanang imong ngan. Bati asa niya yung ngan, Tasyo. Di ka pa yan ako ngan ako, nindot kayo. Kwan, Raymart. Sana niyo tayo, Raymart. Raymart. Ano kasi may inyong gigana ko niya kamo, Raymart? Kamusta danis nanay tao na ni? Kamusta na Angel? Katinganay ni mo, Angel. Mo nga ni mo og Tasyo. Sa bati agad. Ambot nga nung mo nagipangan daw ni mo dung, basta, usa nga sa nagdaog di malas sa imong kinabuhi yung. Ang imong nga Tasyo. Bati kayo, bati agad. Ako pa ikaw, no? Kanyang bati sa og nga. Ang panguyabi. Kanyang kikay, bati sa niya, siya ang panguyabi. Panguyabi na kikay, Tasyo niya, para sa iba. Ang siya naman, Nanguyab ka niya ni Kikay? Kaya ako English Kikay. Sabi ko, anong Gusto Kikay? ka manguyab, ha? Di ko anong Misita Kikay. ko niya, Ako mamuyab, Ayaw tayo. Oo, sige. Ito, Nawa tabi ng ka. kikay, bro, yukay. Eh. Rubida. Sige. Ikaw lang pag-uyab ni kikay tayo, Raymart. Ay, Sige. basta Nagkaani ka kwarta. Pag-uyabis kikay. Uy, Tasya! Oy, kuyawan man lang tani mo ikaw manggudning nanuktok. O sabay ato nimo, Dong Lauro. Ning. Ni ako nang kay gusto kong magigsulti ni Helen. Sa di ba ko mulargas Manila ugma? Hala, pagkawa ko magdahom nga mamisita ka karong gabi unas akong anak. Malipay kito siya, Dong. Dali, dayon diri sa sud. Tuwa si Helen sa iyang kwarto. Sayo tong ni sud sa iyang kwarto kay gikapoy tong panglabag panglimpyo sa bahay. Dali, oy, dayon diri, Dong Lauro. Unsa? Na si Laura sa Therese nagpaabot na ako, ma. Namisita siya na ako. Pagtarang ma ba? Ayaw ko kumidyan dihag sa ama anak, ma. Ay tinuod lagi. Araw ka mo to o hala sige gawas diha. Adtoa siya si Therese kay nagpaabot nimo. Mulargad ako nun siya og mas Manila. Makigsulti siya nimo. Basik iya kang panguyaban, ha? Sige, magawas na ko, ma. At doon ako sa Lauro. Lauro? Mao ka na, day Helen. Wako mo aniha nga aron manguyab nimo. Kung dili ni ako, aron hangyoon ka. Nga, suta na yung taon si Tasyo. Kay siya ang tinuod nga nahigugman nimo. Maluoy ka niya, day Helen. Sabi ko bang manguyab ka na ako. Maong mianhi ka. Pero dili di ay. Okay mo larga ka naman kaha. Kinila ikasulti ko nimo. Magpabilin kong daga hangtod ng matiguang ko. Sana all. Tungod kay wa ko maangkon ang gugma sa lalaki nga akong kimahal. Nga mao ikaw, Lauro. Mao ba, ma? O nak, naminyo og laing babae Stasio human siya misurrender sa iyang gugma diha nimo. Nanguyab na lang siya lain aron maminyo na siya. Og sa akog nasayran, mabdos na ang babae nga iyang gipakaslan. Kung mao na, ma. Nalipay na lang sa kuoy nga naminyo na gid siya. Ikaw, daghan mang lalaki ron nga nanguyab nimo. Wa ka usa nila nga napilian, ha? Wa yun, ma. Unya, matiguang na lang ka ani suok. Kinsa naman lang unya ang muguroy nimo kung matiguang ka na kung wa kay anak. Mayo. Oh. May gabi. Na, doon na lang sa ilaing lalaki nga nangatahuran ay mamisita na sa tingali na nimo. Ma, di na ko mo dawat og bisita. Uy, gikapoy na ko anak nila, uy. Napalitay si Lauro. Uy, Oh, hala ka! siya. Day. Siya tuod, ma. Iyarong tingog. Niya si Lauro. Salamat kami balik ka og nanguyap na kinako, Lauro. Kana tungod kay sa dihang dito ko sa Manila. Ikaw ang naakanunay sa kong nauna. Diha pa na ako babantay nga may luna ka di ay sa akong kasing-kasing. Magpakasal ta, ha? Sige na, Lauro. Magpakasal ta. Magminyo na ta.
Love day ko nimo. Kaya sige ko ba naman ani dito sa Manila? Ang kalamig. Imangyag ka na ubos. Hindi mo ka kumatulog sa Bigay. Tayo. hinaya lang ha. Sakit pa niya. Wala ko taas at anak. O katampo. Kay kapula ka. Ako pengin na yun. Sige, hinaya lang. Agay. Agay. Hinay ka niya. Agay. Inay mapada ko. Agay. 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 Agay na madaoy sakit. Agay. Nagising ako. Agay. Lauro. Agay. Tayo pa. Nasakit ka na. Happy cute kay Kusa ng gabi sa mong kasal ni Lauro. Naguol ko dihang mipiya siya. Apan, kami gyud ang gitagana sa usag-usa sa kahitasan nga magkadayon. Kay mibalik man siyang nanguyab na ako. Mga kami gyud ang nagkadayon. Mga kasama ang kaagi ni Helen, dinhining tulumanon. What's the style? Kami gyud ang nagkadayon style.